na sa tanan, may buntag, May buntag usab. palihog ko, abi-abiha ko ni imong tapat. Igna, nga ipay ko na aka. Ipay ko na ka. Yes. Atong hinumduman, mga igsoon, sa dili pa akong minsahe nining kabuntagon, nga sa laing bahin sa Ebanghelyo diha ni San Mateo Kapitulo 22, bagsugod sa versikulo 1, usa kini kasal o bangkiti sa nating kaniro, kumbira kini nga adlaw nga Domingo. Muna ang giingon, walay hunong ang atong obispo ni ana nga siya magwali nga ang adlaw nga Domingo dili nato sayangon. Sunday is the Lord's Day. Amen ba ta? Karon ana na kita sa ikapito nga Domingo human sa Epipanya. Sunday after Epiphany. Ang atong tema mga igsoon, miani siya aron pagtudlo kanato sa pagigugma o pagkita o kaluoy ngadto sa uban. Sa English pa, He came to teach us to love and show mercy to others. Klaro kay nato mga igsoon nga ato mga readings karon no, gikan sa atong unang pagbasa sa atong mga salmo, ikaduhang pagbasa sa Ebanghelyo, puro ang makaluoy ug gugma sa Dios nga iyang gipaabot dinhi kanato. Ako tong tema na itong naging Sunday ba kay ang atong Ebanghelyo karon continue man sumpay ra di atong Ebanghelyo na itong naging Domingo no. Ang ikaunom Domingo human sa Epipanya, mian ka aron magsalig kita kaniya. Una atong tema naging Domingo, ang karon amaw na sa mian ni siya aron pagtudlo kanato sa pagigugma o pagpakita o kaluoy ngadto sa uban. Ang atong Ebanghelyo nining kabuntagon sumpay sa miing Domingo nga Ebanghelyo. Dili lang igo nga magsalig kita kaniya, kundili gitagaan kita sa pagyugma sa ato mga kaaway, mga igsuon. Maingon ang pag-ingon na gali nga maggisgot kita pagyugma sa ato mga kaaway, magliningi ay na dayon ta. Ngano man, sayon magkonsultihon ang pagyugma, pero ang pagbuhat lisod nato. Kay kitang tanan kuan man tada na naman tayo makiniyabi ra subject tada na mga bahina. Kung unang pagbasa sa kinabuhi ni Jose, sa dihang gibaligya siya sa iyang mga igsoon dito sa ito. Iyang gisultihan ang mga igsoon niya sa pag-adto nila sa ito. Gisultihan niya sila mga igsoon sa walay lipod-lipod, gingnan nga ako kadtong inyong gibaligya. Nahikurat, nahingangha tungod kay misult si Jose sakit singkasing gikan sa iyang kasing-kasing nga dili makatuo ang iyang mga igsoon. Atong hinumduman tungod sa gugma ni ang mga gistortohan niya si apan gipahimangnuan sila ni Jose, ayaw ikaguol ni pakasadon ang inyong tungod sa inyong pagbaligya kanako. Kay ang Dios mao'y nagpaanhi kanako, una kaninyo aron malibre kamo.
Yang gignan iyang mga igsoon nga ayaw niyo kag-ulin niyo. Hibalo sa tinawahanon hibalo ko nga ako sa inyong kadaghanon nato nga igsoon dako ko pagdumot kasuko kay inyo sa nako. Pero pamaag kato sa Dios nga igsoon. Kung ato kanaunta mapamanaminan ang kinabuhi ni Jose. Iyang naubirkam ang tanan, ibuntog, pinaagi, usab sa gugma. Dumi. Gikalimtan niya ang tanan sa hitabo siyang kinabuhi, kay iyang nakita nga pamaagi to sa Dios nga dito siya sa Egypto, kay nagaingom dia sa kato nabasa na nga gignan niya ang mga igsoon karon duha pa ka tuig ang gutom. Yan ang gitagna niya. Napay 5 ka tuig nga gutom. Oh, pag adto sa iyang mga igsoon duha pa ka tuig nga gutom. Napay 5 sa to. Di ko pamalindong ganing 7 gyud. Grabe ka 7 bitaw na. Pang guni kahingpitan ko ng 7. Balik lang ta sa to sa pagmugna sa Dios sa kalibutan. Unom kaadlaw gihuman niya pag ikapito. Kahingpitan nga numero ang numero 7. Diya usab magigsoon sa to ikaduhang pagbasa. Nagisgot kini sa lawas nga human makisinati sa pisikal nga kamatayon. Sa dihang ilubong na kuno kini wala na kini bili. Lawas na nga madunot. Duha ni kabahin diha sa bersikulo is unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 42 ngadto sa 44. Apan sa pagbanhaw na niini dili na kini madunot kundili lawas na nga mahimayaon. Ngon si Apostol Pablo sa iyang sinulat. Diya usab sa bersikulo 45 ngadto sa 49, nagisgot kini sa unang tao nga si Adan ug ikaduhang Adan. Nagaingon diha nga ang unang Adan gihimo sa abog, ang ikaduhang Adan gihimo sa langit. Nga dili muuna ang lawas kundili muuna ang lawas ayha padayon ang espiritu. Nga ang mensahe nga atong makutlo labi na sa atong ikaduhang pagbasa. Labi kanato isip mga sumusunod diha kang Kristo nga naa pa niini sa kalibutan diha sa paglawig no. Balansi ang atong pagsunod isip mga sumusunod. Di lang maayo sa kalibutanon nga aspito. Tinuod ka na nga kita nagpuyo sa kalibutan na tanan ang mapagkintal ka nato. Kundili sa espirituhan usab nga aspito. Munduman walay tao nga mulungtad og dugay dinhi sa kalibutan. Musugot tag sa dili kitang tanan mamatay man yun. Balanse lagi magsuon inubanan sa pinaagi sa gugma ang tanan. Kay ang atong kinabuhi hinumduman nato ang kinabuhi iya man ni sa atong amahan nga ato sa langit. Amen. Dili nato sayangon bitaw. No? Challenge man nato ni adlaw nga Domingo. Usay daghang kitag mga excuses sa atong kinabuhi, mga rason, bisita. Dili ko makasimba kay nag-away mi sa akong asawa ug bana.
di ko ganahan nga magtanaw kaniya kung musimba ko. O daghang kay ko labi na nagtrabaho ang both side, banag asawa, ang ilang pahulay ang Sabado Domingo amang laba ko. O mamuhig mamahog baboy kay upat trabaho na sa. Ato inunduman nga ang atong pagsimba duhara ka oras magisuon. Amen ba ta? Pagkahuman natong simba pwede ra na kuman pa diyo maglabaha ka. Antod magbuntag ay din ka balik trabaho. Ano required man gid ato ni. Sa gingon ko pag ina kasal kini, bangkiti sa kasal sa nating kaniro. Padayon ta. Diya usab sa atong ibanghilyo no, katulong nga bahay usab sa atong ibanghilyo. Ibanghilyo ni San Lucas kapitulo 6 versikulo 27 ngadto sa 38. Sa dili pa ko muhata ko say ako tong basahon nga atong labi na gid sa atong inanay gay nga bersikulo sa atong ibanghilyo no. Sa Ibanghilyo ni San Juan kapitulo 13 versikulo 34. Sayon kay to sabton, sayon basahon pero lisod buhaton. Maghatagaw kaninyo bagong sugo pag higugma ay kamo. Ingon nga ako nahigugma kaninyo. Pag higugma ay usab kamo. Itan-aw ko gini unsa ang sa dama ko'y diksyonary sa balay si English, Bisaya, Cebuano, unsa ang command or summon sugo mga igsuon o mando nga unsaon nato paghigugma. For example, mga minyo naman tay mga asawa. Hallelujah. Atay mga asawa. Kung ikaw imong bana nakasal o ider asawa nakasal imong bana. Kay gitudloan man tag ikuman tag gisugo og gimando ta nga paghigugma. Makaingon ka sa imong kapad nga ipasaylo ka na. So, man napamantay kaugilingong garbo sa atong tagsa-tagsa kakunabuhi. Mao kay nang giingon gyud sa iyang ebanghelyo nga sa unang part. Apan sultihan ko nga namati kanako. Mo ginagi-intro sa atong Ginoong Kristo labi na gyud sa iyang gospel o ebanghelyo karon ning kabuntagon. Kitang tanan surebol yun ko nga namati kitang tanan. Dili lang kamura nga naa diha. Apil usab ako nga ana sa inyong atubangan nga naghatag og minsay. Wala ko exempted niini nga kumasugo mando sa apil ko. Itudluan ko unsa pay gugma sa atong isikitaw sa atong kaaway. Mga igsoon, mag-isod gani ta sa paghigugma sa kaaway. Magtinanaway din tano. Sa gingon ko na, sayon kaayo litukon, pero lisod buhaton. Nagtangag ka na og ganti. Itang tanan na ay mga garbo. Kinahanglan nga ang atong ipaubos ang mga igsoon ang atong garbo para mabuhat nato ang ipabuhat sa Dios dinhi kanato. Naay mga panultiyon sa karaan nga mga tao no. Ako gid ko malintan nga ingon na doy wala gi kumo nga magpaubos ta. Dito pa mis bukid sa una pagi kumo sa magpaubos. Kamo na ang gipangita sa atong amahan ngadto sa lan. Bisag yatak-yatakan ka. Bisag yatak-yatakan ka. Bali ko na lip and right ka, lip front pato ban libak ka, gito sabasan ka. Wala pero kinsa may alkansi nguna. Mo nang ingon nga wag lapildi lang ang maglagot. Gitudluan kita
ihagit, i-challenge ang matag usa ni ining kabuntagon labi na sa atong ebanghelyo. Dili lang unta kita nga mga maayo sa tubangan. Pagtalikod atong libakon, dauton, butang-butangan, unsa pa nga mga hiyas nga dili makapahimuot sa atong amahan nga to sa langit. Isip mga Kristohanon, gipahimungnuan kita nga maghigugmaan. Amen ba ta? Amen. Manginaot ko nga kini ang mga away-away nga naa karon nato sa kaulahian ato kining ma-overcome, malagbasan, mabuntog pinaagi sa gugma. Amen ba ta? Amen. Naipanultihon mga igsoon. Kung si Jesus nakigira sa Roma o Roman Empire, dili malhutay ang Kristiyano karon. Pero nakik-away man siya pinaagi sa gugma maong napildi ang Roman Empire. Daw nagpabilin si Jesus karon nga madaugon. Mausap kita. Kita magpabilin nga madaugon atong puy-an ang gugma. Sugot sa dili. Ako kitang tanan na din dili lang nga maayo lang ta dinhi sa four corners da no, labi na gyud sa atong pagpanggawas. Daghan na tag mga daghan tag makita sa gawas. Atong hinumduman nga puy-an nato ang gugma. Sa katapusan, kita mga followers o sumusunod ni Kristo tungod sa gugma, dili gira ang atong buhaton. Amen ba ta mga igsoon? Amen. Ano kayo? Akong ikon magyud ako katong kulik dito na to. Sabi na sa atong kulik karon nga na Domingo. Ganahan gyud ko mo nang ibalik-balik ko ginabuntag pag human ako og prepare gyud mga igsoon. O Ginoo, agtudlo kanamo nga kung walay gugma, walay bili ang bisan unsa nga among buhaton. Una, ipadala ang imong balaan nga espiritu og ibubo ngani sa among mga kasing-kasing. Ang imong labing dako nga gasa nga mao ang gugma. Amen. Ang tinuod nga bugos sa kalinaw ug sa tanan nga hiyas nga kung wala kini bisan kinsa nga buhi pagaisipon nga patay diha kanimo. Itugot kini alang sa imong bugtong anak nga si Jesucristo. Klaro kayo kung suon nga dili nato mabaliwala labi na gid am nga nadungog sa ato mga dalunggan ining kabuntago no nga ato kanang puy-an diha sa adlaw-adlaw. Dili sayon pero muna akong gingon pero isugo man ta, ikuman man ta sa atong amahan nato sa langit. Mao na atong ebanghelyo gihangyo ang tanan sa pagpanindog.